Yo, mayong buntag. Ari na sa atong lutuon karong adlaw, mag-utan na sadta. Gulay ba gulay. Dara magdito tag isda para atong isubak sa utan. Oh, danaw. Piniritong isda kay atong isubak sa gulay. Okay, naran atong piniritong isda. Ini nga to ang gulayon karong lawa. Ini nga to ang gay, tangad, o giasay, kalamunggay, o alugbati. May talbasang pula o gasa atong puti o sikwa. O diyan na, giadaan na itong ukra o diyan na tayo lang sibuyas. Okay, ato na ning ad-aron. Yara na itong subak sa ato ang utan na Bisaya. Muna atong lutong Bisaya, utan Bisaya. Pero na idunod ang sari-sari. Muna ato ang subak. Okay. Kunya ato sa ning itakang ang atong kaldirin. So, asinan. Okay, takpan sa nato ang atong kaldirin. Yan, nagharos na ta sa kamunggay. Ato na ning ilunod ang dahunan sa atong talirin. Kining lutong Bisaya, utan nga Bisaya. Okay, tabunan sa nato. Okay, ato na ning ablihan ang atong giluto nga Bisayang utan. Ni bukal na.
Hop, nang humot ang iyahang sa aso. Alisngaw, yan ang humot. Ilawan na nato ang atong utan nga Bisaya. Asinan lagamay. Ayos, luto na tong utan Bisaya. Atik. So, na luto na nga to ang Bisayang utan. Utan nga mabahaw na to utan ninyo, mga idol. Utan Bisaya. Ako lang di bahog kay ginahan mo kung bahog na ko ang utan sa bawah. Utan. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong YouTube channel. Nga ay lang kalimot sa pag-subscribe, like, comment. Salamat, may buntag.